Ani ano usab kita sa ato ang channel karon o kanimo nga nagtan-aw nini nga video. Salamat sa pag-click sa ini nga video ug kung bag-o pa ka nini nga channel, pwede nimo nang i-click ang subscribe button ug ang notification bell nga nasa tapad para nga if naay mga sunod na ko nga video, ma-update ka sa sunod nga mga topic. So kaning atong topic karon, ako po ni siyang devotion kaganina ug ako po ning i-share sa inyo tungod kay mo ni ang hinungdan ngano ang tawo dili malipayon. So hisgutan nato ning duha ka butang nga mo'y nakaingon nga ang tawo dili malipayon. Ug kung malipayon man ka karon, siguro nabuhat nimo ni mga butanga. Apan kung grabe mga kasub-anan imong nasinati, daghang mga kagul-anan ang niabot sa imong kinabuhi, siguro wala nimo nabuhat ning duha ka butang. So kaning duha ka butang karon atong sigutan, makita kini sa Panultihon 28 bersikulo 14 or Proverbs 28 verse 14. Muni ang bersikulo nga akong napamalandungan nga mao ni nakaingon di ay sa kadaghanang mga tawo nga masulubon sila o grabe dili malipayon ang ilang kinabuhi bisan tog nangalagad sila apan wala sila kalipay, dili sila malipayon. Mo akong pasahon dinhi Proverbs 28 verse 14. Tahura ug kahadluki kanunay ang Ginoo ug magmalipayon ka pagmagahi sa ulo ug mahiagom ka sa kadautan. So dunay duha ka butang nga gisigutan diri igsuon kaning tahura, no? So una, magmalipayon ang tawo kung aduna tay pagtahod sa Ginoo. Kay kining pagtahod nato sa atuang buhi nga Dios, mao ni ang makapalipay kaniya. Labi na siya mga gisgutan nga mga pagtulon-an nga atong pagatumanon o mao ni ang makapalipay sa atong buhi nga Dios. So kung dili ta mutuman, dili ta mutahod kaniya, mag-uol siya o makapasubo kini kaniya, then mag-ani ra pud ta sa ato ang pagpasubo sa Dios. Muna nga masulubon pud ta sa dihang ang Dios atong ipasubo pinaagi sa atong dili pagtahod, no? So daghang mga panahon nga wala kita nagtahod sa Ginoo, daghang mga panahon nga nagsupa kita siyang pulong. That's why nagmasulubon kita. Kay ang mga tawo nga dili mutahod, makaani gayud sa pagsubo. O di ba ang usa ka amahan or inahan nga musugo sa iyang anak, pag ang anak gani dili mutahod ay masuko gunang amahan or inahan, magandam guna og bunal or either singkahan ang anak or latiguhon ang anak tungod kay tapulan. So ang atong pagkatapulan sa pagtuman o pagtahod sa Dios mo ni ang nakaingon ngano nga dili ta malipayon. So daghang mga panahon nga kita nagtinapulan na atay nadunggan nga pulong sa Dios apan wala nato tumana. In short, wala nato tahura ang Dios. That's why masulubon ta. Ikaduhang butang nga gisgutan diri kining pagbaton og kahadlok, no? Duha man ni tahura og kahadloki kanunay ang Ginoo ug magmalipayon ka. So kana bitaw pong dili ta mahadlok nga mubuhat og mga dili mahimutan sa Ginoo, no? Confidence kay tang nibuhat sa mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo, mga buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Una nga maani ra po nato dili pud ta magmalipayon, no? Buot pasabot wala nato kahadluki ang Ginoo. Dili ang kahadlok nga gisgutan dili tong mudalagan ka kundi kung unsa ang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo mo unay imong kahadlukan nga buhaton. Pero muslis kadaghanan wala sila kahadlok nga mubuhat, muna nga nagmasulubon sila sa ilang kinabuhi. Just like for example, ang pulong sa Ginoo nagaingon nga magapasaylo kita sa mga nakasala kanato. So kung dili nimo nabuhaton, dili ka makapasaylo sa tawo nga nakasala nimo, then maani pud nimo sa imong kasing-kasing magsigira kag dumot atong tawhana, magsigira kag handom itong tawhana
Muna ang imong mod, ang nakaingon sa imong mod, dili ka malipayon, tungod kay imong kasing-kasing, dili man mapinasayloon. Wa man nimo kahadluki ang gisugo sa Ginoo, wa man nimo tahura ug man kahadluki ang Dios. O di ba? So, daghan po mga panahon, daghan kay mga sugo sa Biblia nga kinahanglang tahuro nato ug kahadluka nato. Kay kung ato ning buhaton, magmalipayon ta. Apan kung dili nato buhaton ang gisugo sa Ginoo, matud pa niya diri, pag magahi sa ulo ug mahiagom ka sa kadautan. Kini atong pagkagahian sa ulo, mao ni ang makahiagom sa dautan. O di ba? Mahiagom ta sa mga dili maayo. No, kastiguhon ta dili na makapalipay nato, di ba? Ang usa ka anak nga tapulan dili mo tahod o walay kahadlok sa iyang ginikanan, kung buyagon siya, magpatuman siya. So unsa may buhaton sa ginikanan? Di bunalan o pitulon. So ang mahitabo sa anak nga mapitulan, masubo. Dili siya malipay, magmukmok sa kwarto. Yun ana po ang atong buhi nga Dios. Sa dihang dili ta mutahod niya, dili ta mahadlok sa gikasilagan niya, dili mubuhat ratang mubuhat sa mga dili maayo, dili ta mahadlok sa Ginoo. Ang mahitabo hinuon nato is daghang mga kasub-anan nga moabot nato. Mao kini ang pagpitol sa Dios, mao kini ang pagbadlong sa Dios. Ang pagbadlong sa Dios dili gyud makalipay nato. Apan mao ni sa kalahian sa atong kinabuhi, mao ni ang makapatarong sa atong kinabuhi. Munang kung napitulan ka man, may niabot nimo mga sitwasyon, mga balatian, kasubo, mga kasakitan, mga kalisdanan, mga problema nga mo'y nakapasubo kanimo, hinumdumi nga basin napasubo nimo ang Ginoo, basin og wala nimo tahura ang Ginoo, wala nimo kahadluki ang mga butang nga gikasilagan sa Ginoo, basin gisigin nimo buhat ang pagpakasala sa tubangan sa Ginoo, or basin nagpagahi ka sa imong ulo sa dihang gisultian ka sa pulong niya. That's why ang imong kinabuhi dili malipayon. Para magmalipayon ka, buhata ang pagtawod sa Ginoo ug ang pagkahadlok sa Ginoo. Kay kining paghadlok, pagbaton ug pagtawod ug kahadlok sa Ginoo, mao kini sinugdanan sa kaalam. Muna ang gingon sa Proverbs 1 verse 7, ang pagbaton ug kahadlok ug pagtawod sa Ginoo mao sinugdanan sa kaalam. Apan ang buang-buang dili magtagad niini ug dili sila makasabot. So ang Dios maghatag natug kaalam nga diin kita magmalipayon kung tahuro nato og kahadlukan nato siya. So mao rin itong topic karon ini nga adlaw, o God bless kanimo nga nagtan-aw. Padayon sa pag tan-aw sa uban mga video, dapat daghang mga video diya sa ubos nga imong mapilian, may tungod sa mga doktrina o moingon man may tungod sa mga devotional, mga wali dira sa ubos o mga pangutana nga naglibog ka. Pwede ka nga mopili sa mga video nga nasa ubos. So God bless, glory to God.